Okay, malipayong adlaw sa atong mga kaila diha dinhi sa social media Luzon, Visayas, Mindanao sa tanang mga Bisaya diha. Ani ana pod ang alagad sa Dios nga magapaambit kaninyo sa mga kamatuoran nga nasulat gayod sa balaang kasulatan. So ang tema nga akong ipaambit kaninyo karon, kaluwasan sumala sa gitudlo ni Hesus og sa mga apostolis. So kinahanglan mga kaigsunan magmaigmat kita sa atong pagtuo og nahisibo ba kini sa mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus o gitudlo sa mga apostoles. So dinhi sa libro sa Mateo kay mao man ni sinugdanan gayod sa bag-ong tugon kay ang kasulatan mga kaigsunan nabahin lang sa duha daang tugon ug bag-ong tugon. O kining bag-ong tugon mao kini ang panahon nga diin kita karon hangtod sa rapture. So nagsugod kini sa mga pagtulunan sa atong Ginoo diha sa libro ni Mateo. Unya gihisgutan dinhi ang 80 ka higayon ang gitawaging harian kay ang tumong sa Dios nganong kinahanglan maluwas ta aron makasulod ta sa gingharian. So mao ginay tumong sa Dios mga kaigsunan. So gikinahanglan ang taas nga kalidad. O ingon diri sa Mateo 5:20 kay nagaingon ako kaninyo nga kung ang inyong pagkamatarong dili mulabaw sa ila sa mga eskriba ug mga parisyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. So remember nga ang hinungdan nganong luwason kita, nganong giluwas kita, kay ron makapuyo ta diha sa gingharian sa Dios. Ug kinahanglan kini og taas nga kalidad. Kay ug ang pagkamatarong nga gihisgutan sa daang tugon nga gihimo sa mga eskribag mga parisyo, dili kadto. Takos dili siya, wala siya kaabot sa kalidad nga gitinguha sa Dios. Mao na nga gipadala niya si Jesus aron makabaton kitag taas nga kalidad sa pagkamatarong nga maghatag kanatog katakos nga makasulod kita sa gingharian sa Dios. Dinhi sa Mateo 16:25 kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi mawala kini kaniya ug bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako hikaplagan niya. Sumo kini ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesus mga kaigsunan. Nga ang gustong maluwas ug ang magluwas iyang kinabuhi maghatag sa iyang kinabuhi. Kung dili ka kahimo sa paghatag sa imong kinabuhi diha kang Hesus, walay kaluwasan mga kaigsunan. Tungod kay ang tao walay mahimo sa iyang kaugalingon aron maluwas kini gikan sa silot sa sala. Roma 3:23. Kay ang matag usa patay tungod sa sala. Sa dihang ang atong unang ginikanan mi-disobey, misupak sa sugo sa Dios, patay sila sa ilang relasyon atubangan sa Dios o di lang kamatayon sa espiritu kundili kamatayon usab niining lawasa. Muna nga tungod kay patay men ta atubangan sa Dios, dili ta kahimo sa pagluwas atong kagulingon gawas kung kini ihatag nato sa Dios. Kay kitang tanan patay sa sala. Maurago na mga kaigsunan og magpa-karwas ka mga kaigsunan. Kung dili nimo itugyan sa washer ang yabi aron ukban ang imong sakyanan aron iya ang higupon pinaagi sa vacuum ang tanang mga hugaw sa sulod, dili gyud makahimo ang karwas sa paglimpyo sa imong kotse. Mahimong sa gawas lang ang malimpyo niya. Muna kita nga nung ikinhanglan kanato nga maghatag kita sa atong kinabuhi sa atong Ginoong Hesus aron kita mga kaigsunan makabaton og hingpit nga kaluwasan. So di ay mga limbong sa yawa aron ang tao dili makasulod sa gingharian sa Dios. Doon na di limbong ang yawa mga kaigsunan. Number 1, loving oneself. Ang mga kabus mga kaigsunan himuon niyang busy sa ilang mga panginabuhi aron mabuhi. Sumunay gitinguha sa yawa nga ang mga pobre, di noon tanan nga pobre pero kasagaran gyud mga kaigsunan kung naagani sa dakong panginhanglan, dili na gyud makahimo
sa paghatag og panahon, sa pagampo, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa pag-adto sa simbahan aron mo simba sa Dios. So mo nay mga limbong sayawa magigsunan. Himuon niya ang taong busy kanunay sa pagkabot sa ilang mga pangandoy, labi na sa mga tag-as kaig mga pangandoy. Dili na gyud nila hinumduman ang Dios, wala na gyud sila time nga musimba. So busy, no? Busy. Burden under Satan's yoke. Mauna siya'y pamaagi sa yawa mga kaigsunan aron dili ta mahibalo sa programa sa Dios sa atong kinabuhi. Worldly comfort. So kung ang mga successful na mga kaigsunan katong naningkamot gyud mo eskwela, naningkamot gyud magnegosyo, kay kining kaalam sa kalibutan mga kaigsunan ug kahibalo, makatabang man gyud sa ato ang kalibutanon nga mga pag-asinso. So kung pananglit ang usa ka estudyante naningkamot jud makamao, naghatag og panahon sa iyang pagtuon, ug ang mga negosyante naningkamot jud gitun-an pag-ayo moasinso og mudato. So ang buhaton sa yawa, ang mga nadato himuon niyang busy kanunay sa ilang mga negosyo ug mga sosyalisasyon apan wala nay panahon sa Dios. So duha ka klaseng pagsulay sa kinabuhi sa tao, kakabos o kadato. Para na kumigsoon, mas bugat-bugat ang pagsulay sa pagkadato tungod kay mahimo naman nga garbuso ang tao ug dili na mo ila sa Dios tungod sa mga achievement nila nining kalibutana. So mo na mga pamaagi sa yawa mga kaigsunan aron dili ka kasulod sa gingharian sa Dios. Ang pagbaton sa mga bahandi nining kalibutana maoy giila nga panalangin. So dunay gitawag nga mga prosperity gospel kinsa tong righteous maoy gipaboran sa Ginoo ug daghang mga kalibutanong bahandi. Katong mga kabos hunahuna questionable nganong nahimong kabos. Sultihan ta kaigsoon. Sayop kini tungod kay limbong ra na sa yawa mga kaigsunan, kay dunay mga kabos nga matindaanon sa pag-alagad ug duna po'y mga dato nga matindaanon sa pag-alagad. So wala nagdepende sa kahimtang nining kalibutana ang ato ang kapasidad aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Dinhi sa unahan atong paghisgutan ang mga gikinahanglan aron kita makasulod sa gingharian sa Dios ug dili kita malimbungan sa yawa. Ingon si Jesus kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag, kun unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga babaylo sa iyang kalag. Sultihan ta ka mga igsoon, mubo ra kayo ang panahon nining kalibutana, bisag punon ka sa mga katigayunan ning kalibutana, mubo kayo kini ikumpara sa eternidad. Munang mag-unsa man nga mahimo kang buhong ug dato kaayo maangkon ang tanang klaseng kabtangan nining kalibutana apan maimpirno ka. Maimpirno ka, magantos ka didto sa kalayo sa kasakit hangtod sa tibok nimong kinabuhi. Muna mga kaigsunan, ang moderno nga limbong sa yawa karon alang sa mga Kristohanon na pod nga ngalagad sa Ginoo. Do nagihapoy limbong ayawa. Ang kaluwasan by faith alone. Limbong gihapon ni sayawa magison. Mo ni siya ang Reformed Theology by John Calvin o 1536. No? Mikontra kini sa mga gitudlo ni Jesus ug sa mga apostoles. Kay balubo magsuon nga si Jesus ang pinakamaayong magtutudlo. Naka-decide ko mga kaigsunan na di na kumutuo ano yung mga theologian nga mitungha human sa dark ages. No human sa mga apostoles, gipamatay sila ug mitungha ang daghang mga mini nga magtutudlo. Sumala sa Matthew 24:24, Reformed theology daw. No? Nga ang kaluwasan sa pagtuo lang. Tanaw na to og mao ba na giingon ni Jesus mga igsoon?
So ilang gikutlo kining bersikulo sa Episo 2:8 mo'y basihan ni John Calvin. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo o kana dili gayud sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios. Tinuod gayud kini bigsoon. Pero wala gyud kay nabasa dihang pagtuo lang. Tutukin yung mayo. Nabaday lang. Sa English nabay alone. Kining Episo 2:8 dili nibot pasabot nga pagtuo lang. Atong sabton. Sa 9 dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Kay doon na mga tao magsuon tungod sa ilahang mga performance sa mga religious activity, hunahuna nila, maluwas sila. Dili makaluwas ang imuhang kaugilingong buhat, imong kaugilingong idea igsoon. Unsa maning mga buhat nga dili makaluwas? Hebrehanon 10:11 og ang matag usa ka sacerdote sa adlaw-adlaw anaa sa iyang pagpangalagad sa pagsubli-subli sa paghimo sa maurang mga halad inihaw nga dili gayud makawala sa mga sala. So kining gibuhat di ay sa unang panahon sa daang tugon nga pinaagi sa paghalad nila sa ilang trabaho buhat sa paghalad nila og mga dugo sa mananap dili day kini makawagtang og sala. Sumuni ang klasing mga buhat nga gihisgutan diha magigsunan nga dili makaluwas. So karon atong lantawon mga kaigsunan unsa man mga buhat nga dili kaluwas kanang tawhanong paagi sa pagkunik sa Dios. Relihiyon, religari. Tawhanong mga pamagi aron makunik siya sa Dios. Paghalad og dugo sa mananap dili kini makaluwas sumala sa Hebrehanon 10:11 nga atong gibasa kaganiha. Kanang gitawag tawhanong pagkamatarong mao kini ang mga buhat nga dili angay ipasigarbo kay kini dili makaluwas. Kay ang makaluwas nato migsoon kining pagtuo nato sa Dios, dili pud nato butangan og lang, di pud nato butangan og alon. Nganuman kay kining pagtuo nga atong nabatunan gikan sa Dios, una nabatunan nato kini pinagis pagpamati. O nganong ingnon man nato nga faith alone. Glimbungan gid sa yawa na magsuon. Kay mo abot ba di ang pagtuo wa ka na mati? Roma 10:17. So kining pagtuo nga makaluwas igsoon kining pagtuo nga mohatod kanimo sa paghinulsol. So wa siya mag-inusara igsoon. Kining pagtuo nga atong nabatanan kining pagtuo nga mohatod kanato sa pagsugot, sa pagsunod, sa paghatag sa atong kinabuhi hangtod sa kamatayon diha sa atong Ginoo. O kining pagtuo nga atong nabatunan ato kining lauman. So wala mag-inusara kining pagtuo nga nakaluwas o makaluwas sa tao igsoon. So bakak ang gihisgutan nga pagtulunan ni John Calvin nga faith alone maluwas ang tao. So lantaon nato karon ang mga ebidensya. Ingon diri sa Santiago 2:20 ug 22, apan buot ba ikaw nga masayod o tao nga walay pulos nga ang pagtuo sa mahabulag sa mga buhat patay? Nakita mo nga ang iyang pagtuo naghimo kuyog sa iyang mga buhat ug ang pagtuo hingpit pinaagi sa mga buhat. So gihingpit ang pagtuo pinaagi sa mga buhat. Munang usa ka mini, usa ka linla sa yawa ang doktrina ni John Calvin nga by faith alone maluwas ang tao. Wala mag-inusara. So dili kita magpalimbong sa mga mini nga magtutudlo nga mitungha nining ulahi nga mga adlaw. Mateo 24:24. Gikinahanglan sa Kristohanon nga musunod sa tanang pamaagi sa Dios alang sa hingpit nga kaluwasan. Musunod ta mga kaigsunan. Munay mga gitudlo sa pulong sa Ginoo. So tanaw nato maigsoon. Atong sabton pag-ayo naluwas past tense. So mao kini ang kaluwasan 100% na dawat sa tanang mituo.
purchased by the blood 1992 years ago. Muna ang naluwas kita gikan sa silot sa sala. Pero in the present time, mga kaigsunan, mamaluwas kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Nagsaad ang Diyos nato nga ang balaang Espiritu Santo magapamuhat nato aron mahimo kitang gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala o gina-work out nato na adlaw-adlaw. No? Ingon diya sa Pilipos 2:12, work out your own salvation. That is present tense. So dili ta magpalimbong, mga kaigsunan. Ang Episo 2:8 si Pablo gasulat, ang Pilipos 2:12 si Pablo gyapon. Dili na pwede na tong kontrahon, mga kaigsunan. No? Di ta magpalimbong, no? Pagaluwason. So future tense. Gikan sa presensya sa sala. Kanus-an na tabo, inigtingog sa trumpeta, kuhaon na niya ang mga takos. So gikan sa presensya sa sala. Kung ilisan na ta, mga kaigsunan, ug lawas nga dili madunot, so mao na ang final nga kaluwasan gikan sa presensya sa sala. So mutuo ug magpabautismo. Si Jesus mismo nagapanudlo igsoon sa Marcos 16:16, ang mutuo ug magpabautismo mamaluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang mga mini nga magtutudlo karon igsoon, dili na kuno kinahanglan ng bautismo nga bahin sa pakaluwasan. Sa tupa sila mismo may kontra sa atong Ginoong Hesus, sa tupa mini. Kay klaro man kay nao. Marcos 16:16, ang mutuo ug magpabautismo mamaluwas. Nganong ingnon man ninyo nga mutuo lang, faith alone. Kit-an nimo diri igsoon ang mga mini nga magtutudlo, masakpan nimo kung nasuwito ka, kung gihigugma nimo si Hesus, kung misunod ka sa mga pagtulunan ni Hesus. Maghinulsol sa mga sala ug mubalos ug maayo. Tanawa sa Lucas 19:9. Si Jesus mismo mingon kaniya, karon miabot ang kaluwasan dinhi ni ining balaya tungod kay siya anak usab ni Abraham. Unsa day gibuhat ni Sakio nganong miabot sa iyang panimalay ang kaluwasan? Sa utso naging ug mitindog si Sakio ug miingon sa Ginoo, ania karon Ginoo, ang katunga sa akong katagayunan ihatag ko sa mga kabus, ug kung ako nakalimbong sa bisan unsa kang bisan kinsa, ginauli ko sa upat pa kakapin kapilo. So tungod sa pagtuo ni Sakio, mihatod kaniya ngadto sa paghinulsol ug gisitol niya ang mga problema, ang mga gihimo niyang pagtikas kaniadto. Unya giulian nila siya. Apan ang limbong karon sa yawa sa mga magtutudlo igsoon, pagtuo lang. Faith alone. Ayaw pagpalimbong igsoon. Pagtulunan ka na sa faith nga Kristo. Ingon diri musulod or makig kauban. So si Jesus nagapanudlo, ako mao ang ganghaan kung adunay musulod pinaagi kanako, siya mamaluwas. Giunsa man nimo pagsabot nga faith alone man, nga si Jesus may gaingon ana, kung adunay musulod pinaagi kanako, siya mamaluwas. Pamalandungi pag-ayo igsoon, mugamit tag mga Greek text aron lang to ison si Jesus? No way. Number 5, ipadayag sa baba, tuan sa kinising-kasing. Si Pablo na po ison, ato nang napadayag ang giingon ni Jesus sa Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Dili tinuod nga faith alone ang pagluwas ug ang kaluwasan nga maangkon sa tao. Diri napunta ni Pablo. Si Pablo na po ni. Roma 19, kay kung igasugid mo sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo, o tiyaw nimo na migsoon. Tanawa rang limbong ni John Calvin, mga kaigsunan. Faith alone. Pero si Jesus nagingon, kung igasugid mo sa imong baba nga si Jesus ang Ginoo, ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay,
mamaluwas ikaw. Nakitaan ba nimong limbong ni John Calvin Migson? So, mutuo o kinasing-kasing nga pagtuo. Dayon isugid sa baba nga si Jesus Ginoo. Himuon nimong amo si Jesus Christ. Unya ang iyahang sumada, mamaluwas ikaw. No? Ikaunom, huptan kanunay ang mga pulong. Ingon sa 1 Korinto 15:2 nga pinaagi usab kaniya mga nangaluwas kamo kung batunan ninyo nga makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo gawas kung kamoming tuo nga walay pulos. Kanang faith alone mga igsoon, pagtuo na nga walay pulos. Daghang nailad karon. Tingala ko bisan professional na ilad, no, nailad. Nya klaro kayo ang pagtulunan nga naluwas kamo kung batunan ninyo nga makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo. Dayon ikapito, musunod kang Ginoong Hesus. Human siya nahimong nahingpit, nahimo siyang tinubdan sa kaluwasang dayon, alang kanila nga misunod kaniya. Asa man nimo gikuha ang faith alone igsoon? Nga dinhi mga kaigsunan ang walay katapusang kaluwasan o kaluwasang dayon, alang man kanila nga misunod kaniya. Pamalandongi karon aron dili ka malimbungan sa yawa. Katapusang teksto magson, pinadayagdo si Jesus. Og nadungog ko ang usa ka dakong tingog sa langit nga nagaingon, karon miabot na ang kaluwasan ug ang gahom ug ang gingharian sa atong Dios ug ang pagbulutan sa iyang Kristo. Final salvation mga kaigsunan. Ug siya kining yawa mga kaigsunan nga mo'y limbungan nga daghan yung gilimbungan niya karon, gidaog nila tungod sa dugo sa kordero ug tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod ug wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Dili ba ang pinadayag hingtukma sa gisulti ni Hesus sa unang teksto sa Mateo mahitungod sa kaluwasan? Nga ang maghikaw siyang kinabuhi tungod kanako dili makakaplag nini, apan ang maghatag siyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon nini o gipamatud-an kanang pagtulun-ana hangtod sa pinadayag 12:11. Nag-ingon diri, gibuntog, gidaog ang yawa tungod sa dugo ni Hesus ug tungod sa mga pulong sa iyang pagpanghimatuod. Ug wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. So ang dakong kaluwasan alang sa gingharian igsoon, pinaagi sa dugo ni Hesus, pinaagi sa kamatuoran, pagkinabuhi sa kamatuoran. Tindasigan na to kayo pero wa tay hanaw sa mga pagtulunan ni Hesus. Ang paghigugma sa Dios labaw sa ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Kung dili ka kahimo sa paghatag sa imong kinabuhi sa Ginoong Hesus, dili ka kakaplag og tinuod nga kaluwasan igsoon. Muna nintak naa dalaygon ang Dios pag mapanubsanon, bitit sa bol tungod kay available ang kamatuoran. Ang balaang kasulatan makigsunan ang tibuok kasulatan gituga, dili lang part, dili lang kay episodos 8-9 ang requirements kaluwasan. Ang tibuok kasulatan sa bag-ong tugon maoy mga pagtulunan aron mabatunan nato ang hingpit nga kaluwasan. So dalaygon ang Dios, available usab kini nga teaching sa Tagalog, Tagalog English mga kaigsunan. So ang Dios nahigugma kanimo, kanako, kanatong tanan kay gusto siya nga kita makasulod sa gingharian sa Dios. Shalom.